Ga, may hapon sa tanan mga karon mga di ako sa usa ka area mga na asa dapit mga ang bagol na ko na sa una para og trabaho. Nung atong unang adlaw pa mga siguro mga 4 days na ni karon mga gikan pagtrabaho nako dani. 4 days na ani labay. Kapag mga oh. Ya. Bali hakuton na kani mga padung dito sa Igbaw. Kay Igbaw di mga highway man ada mga. Diha to butang sa Igbaw. Ug kini nga daan diri mga bakilid ni diri mga palusong ang daan diri mga. Kaya mga salamat kayo sa inyo mga sa lahat ng mga suportan niyo mga sa tanan mga viewers ako mga sa salamat kayo mga. Dahil kini mga sa ako mga kini to sudlan karon. Ug ipakita daw sa inyo mga og pilar sa maabot na ni unya. Karong pagsoda to dani sugod ta ni karong mga 2:30 PM mga. Soda ni bagol. Dali damo pa ni maga napadirisonan maga. Ya pa maga napa. Mao na sa ubana maga tapos ubos. Katus ubos maga adto bagol pa to dito nako ada pa to dito bagol ako ti suhod pod pero di pa nato makan maga o mahurot pa nato karon kay damo man ni maga mga budget na ko dani tanan maga mga 300 kilos maga tanan maga 300 kilos ni tanan dato pa ning unang adlaw na ako maga labay na adlaw na ako nagitrabaho dara maga oh ang uban maga oh tara tara siya maga mga ban tara ako kadto ito siya maga uban maga uban ko nyo maga magsuot ta rin bagol na ako maga kay sunod adlaw maga ako ni pailigya maga kay wala pud tay bugas salamat kayo maga sa akong maigsuon maga kay nagapoy mo hatag sa ako maga o wala gyud ko maga ana wala gyud ko makuot nagi hatag sa ko maga labi na sa ubang tao din maga ug sa inyo maga salamat kayo kay naagod mo sa ako ning suporta pagtanaw sa mga view sa ako mga video maga salamat kayo sa mga obni ko nyo maga thank you kayo maga oh dara maga obni ko nyo maga nara magsugod na tagsod maga ali mo gobol og bado maga kay singot maga wa tay bado ay wa tay reserba.
Mga dana mga bali na mga nakasuot og sa sako mga na baguli. Di pa nabilin gamay mga, di pa nabilin gamay dia. Ato ni tilokon mga ikarag mga. Kung mga apa matutos unhan karon pagkahuman ani.